sabay na buhat ko, imong angaya sa kiwala kinabuhin mo. Walay katarungan ka na, kapag wala mahimong baba, nga ako ipagamatyan mo. Maayong gabi ay nausap sa tanan alang sa mga suki paminaw ani ana sa kita karon ni atong programa nga nagaluhan ang Bible study sa kahanginan. Si Ginoong Hesus nagaingon kung kamo magpadayon diha sa akong mga pulong nan kamo tinuod gayud nga akong mga tinud-an. Kung kamo masayog sa kamatuoran ug ang kamatuoran mohimo kaninyong gawasnon. So welcome na usab niining ato ang 1 hour Bible study. Ug sa ngalan sa inyong partner, Pastor Gadsel Verano, ang pastor sa Bible Baptist Church, Poblasyon sa Pangdalaga, ug Pastor Loloy Paruro Sarchis, ang pastor sa Emmanuel Bible Baptist Church, Siloy, Calamba. Kini karon ang inyong higala, Missionary Brian Torres, ug ang akong kauban si Junjay Anonyes. Magadapit na usab kami kaninyo sa usa ka programa ug sa katakna katulumanon ang Bible study sa kahanginan. Ug salamat kay makapadayon ta matag Huwebes alas 6 o alas 7 ang takna ug aming pagsugod magpray na ta. Brother, pray. Ngayon makampo ka, iyong atong pamatad o atong ulo, dalaygo ng Diyos samahan makaragahon sa tanan. Ako nagaampong nagadayon niya kanino karong taknaa, nagulahan ikaw hangtod sa kahanturan, Ginoo, pasaylua kami sa among mga sala. Kung mo nagapasaylo kami sa kasala kanamo, tagaay kami kaalam o panabot karon sa pagsugod sa radio broadcast, Lord, na masabta na mo Ginoo ang imong pulong ug naa ni maputluan na kaalam kani nga dili mo labay nga kawang brita namo. Salamat kayo balahang Espiritu kung na kami biyahe kami karong takna dalay kun ikaw hangtod sa kahanturan. Amen. Salamat brother sa imong pag-ampo. Ug sa di pa ta magsugod mga kaigalaan, mga kaigsuonan, mga suking tagpitik paminaw ni ining takna sa kapunon at sa ta sa atong mga pangumusta. Ining akong partner karon ini taga diri mao nang wase na ilhan nga pangumustahon ug suas ang inyong higala usab wa kayo ko'y nailhan nga tigpaminaw tungod kay ang inyong higala karon si Pastor Gadsel ug si Pastor Joel Sarches. Kami mao'y ila ang imong representative usa sa ang among mga pangumusta sa tanan na lang ang mga suking tigpaminaw nga naabot na ining atong sidya ni takna sa kagagion. Pangumusta nako diha sa mga taga-Balyangaw sa di ko malimot, doon na tayo mga suking tigpaminaw diha sa Balyangaw o maumanusab sa Plaridel. Doon na po tayo mga suking tigpaminaw sa Plaridel, sa Bunod o sa Unidos, Plaridel. Naapod tayo mga suking tigpaminaw diha na na-meet na mo sa diyang doon namin ihimo nga funeral service. Maumanusab sa mga suking tigpaminaw ni ining atong tulumanon sa Calamba. Kung sa tanan na lang naabot ni ining atong maungsibya, mga public officials, mga barangay officials, mga kapkos, mga kasundaluhan, mga kapulisan, o kaninyong tanan, maayong gabi. Asa man mo nahimutang karon, nagtinda ba ikaw o namalit ba ikaw, namasahiro ba ikaw na nakadungog sa amuang pagsidya ni takna sa kahaponon o kagabion, among pangayong katahuran, maayong gabi kaninyong tanan. Usa mga kigalaan at karon sa ato ang 1 hour na Bible study o
nasayod ko nga doon na tayo mga pagtulunan karon nga makudlo sa ato ang pagtuon o pangumusta dahil po nako sa atong mga suking tigpaminaw o kung wa ko na sayo ang inyong mga higala karon basin o naa sila sa pagpaminaw akong pangumusta ang among pastor si Pastor Gadser Verano na naminaw kanato karon sa Pulang Yuta, poblasyon sa Pangdalaga, uban sa iyang pamilya o sa mga ginsakpan nga naa sa simbahan. Mao man usab ang inyong higala Pastor Ruloy Joel Sarches na naa karon sa Subinog. Ako po pagtuo nga basin nakadungog po siya sa ato ang mga sigya o sa tanan na lang balik ko na ko among kinasing-kasing o mapainubsanon nga pagpangayog katahuran maayong gabi kaninyong tanan kung di ta magdugay at ta sa ato ang pagtuon karon sa pulong sa Dios dili ta magasugad mga kigalaan akong gianyo ang akong partner dili ta magasugad sa Roma 1:16 Romans chapter 1 verse 16 ug 17 palihog og basa Brother Junji. Ang lima ulo ni Stars by Mississippi, hindi ko kaulaw ang bagay balita, hindi makamagahog sa Diyos, aron patuwas sa tanong ng totoo. Una sa mga Hudyo, iyon man na sa mga dinig-Hudyo. Nagpadayag sa maayong balita ang paagi sa Diyos, sa pagdindong matarong sa tao, hindi pinaagi sa pagtuloy. Gitan sa sinugan, hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang hindi mo matarong sa Diyos, mabuhi pinaagi sa pagtuloy. Salamat brother sa imong pagbasa mga kigalaan mga kigsunan kining atong gibasa nga gisulat pinaagi ni Apostol Paul ngadto sa mga magtotoo ni Kristo sa mga taga-Roma. Mga kigalaan mga kigsunan gisulti diri na si Pablo mismo wala niya gikaulaw ang maayong balita. Usa mo man usab mga kigalaan kining inyong mga higala nga nagawali matag Huwebes ang takna alas 6 ngadto sa alas 7. Nagahin og panahon sa pagsangyaw sa maayong balita ni Kristo walay kaulaw matubang sa mga tao sangyaw sa pulong sa Ginoo tungod kay kining among isangyaw mga kigalaan kining among isangyaw mga kigsunan mga suping tigpaminaw masayod ko nga kamo mismo kung nagsunod mo sa mong programa mo ni ang ibalik-balik yun na mo matagdak na o matag panahon nga ang dunamit ang gayunan nga makahimo sa amo ang programa dili mahitabo nga dili namo masulti ang maayong balita. Sumala sa dibasa wala pagyoy kaulaw sa walay kaulaw kami nagpadayag sa maayong balita ni Kristo kay matod pa sa Bible mao kini ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan ngadto sa matag usa nga nagatuog una sa mga Hudyo ug mao man usab sa mga Grego. Kining mga Grego mo na ibasa sa ato ang suon na dili Hudyo kay duha lamang kabuong klaseng tawo nga naa sa kalibutan Hudyo kag Hudyo adili Hudyo. Ang mga Hudyo mga kigalaan mo na sila ang mga piniling katawhan sa Dios o ang mga dili Hudyo itawag na generally adto nga time of Grego. During the time na imong world power and grace ug under nila halos ang tibuok kalibutan o nahinungdan nga basta di ka Hudyo generally speaking itawag ka og Grego or in other words itawag po tag Hintil or mga pagano kay ang nagunit o nakapanag-iya sa matuod ni Dios walay lain ang nasod sa Israel lamang. Manang usa sa title sa buhi o matuod ni Dios itawag siya og the God of Israel. Ingon ang Bible kay tanang Dios sa kanasuran mga Dios. So Dios
bisan kita nga mga Pinoy nahanad ta kaniadto o nagasimba ta o mga Diyos-Diyos. Mao nang gitawag ta og mga pagano or Hintil. In other words, dili ta mga Hudyo. Pero sa atong gibasa, ingon pa niya diri ngadto sa matag usa nga nagatuo, una sa mga Hudyo o usab sa ngadto sa mga Grego. Usa mga kagalaan, balik ko nako nilingkak na sa kagabion, among ipaambit o ipaabot nga na kaninyo ang mensahe sa pulong sa Dios nga ato isang gitaytulan og the gospel worth sharing. The gospel worth sharing. Anong makaingon man tag worth it ang gospel nga isangyaw or ipaambit. Mga kigalaan, daghan kayong mga mensahe nga makatabang nato. Daghang mga mensaheng makapadasig nato. Nasayod ta nga kung magdisgot kag balita, dunay balita nga kung imong madungog ang mao nga balita, mag-uol ka. Dunay mga balita nga makapadasig nimo, dunay mga balita nga makapag-uol nimo, dunay mga balita nga makapabuhi nimo, dunay po'y mga balita nga makapaluyan mo. Pero niningtak na sa kagabion mga kagalaan, amo lang ipadayag kanha kaninyo ang pulong sa Dios nga giuluhan niyo the message or the gospel worth sharing. Unsa gid ay nganong makaingon ta og worth sharing ang gospel? Kinsa man ni nga gospel? Matud pa sa atong gibasa, palihog kog balik basa brother sa bersikulo 16. Unong size, dili ko kaulaw ang maamong balita. Kini mao ang bahog sa Dios aron pagluwas sa tanang nampuo. Una sa mga Hudyo, inuman sa mga dili Hudyo. So balik ko na ako mga kigalaan, gisulti yun. Ibasa nga dili ko ikaulaw ang mayong balita. Pero nawala ang Kristo. Sa gibasa sa atong isuon, ingon pa niya, dili ko ikaulaw ang maayong balita. Pero sa atong bersikulo nga gibasa mga kaigsuonan, ining Roma 1:16 sa King James Version, giingon, kay wala nako ikaulaw ang maayong balita ni Kristo. So kining maayong balita mga kagalaan, mao ni ang maayong balita ni Kristo. Ang maayong balita ni Kristo, palihog ko brother, mabasa na sa 1 Corinto 15. 1 Corinthians chapter 15. Mga kigalaan, ato sang tan-awon unsa maning maayong balita. Nganong makaingon ta nga this is worth sharing. Nganong takos gyud ni or worth it kayo ni nga i-share. Galing si Jesus Christ sa wa pa siya mikayag sa langit, isugo siya sa iyang mga tinun-an. Pangadto kamusta mo kalibutan kung isangyaw ang maayong balita. Ang maayong balita yun, gitagaan din na og dako kaayong importansya sa Dios. Kung makita nato na sa unahan, kung sa Diyos ang hinungdan. Palihog kong basa brother, kung naana ka sa 1 Corinto 15, 1 ngadto sa 4, 1 Corinthians chapter 15, 1-4. Okay, ulo ko ito, 15, kasi kung ulo pa sa 4, mga igsoon, pahinong naman ko kamo sa maayong balita na walik ko kanino. Dawat ninyo kini o barulan, ninyo ang inyong pagtuon. Mao kini ang maayong balita. Ang mensahe na akong giwalitan ninyo, maluwas kamo pinaagi sa maayong balita kung magpabiling kamo ini nga baligon, gawas kung takaw lamang ang inyong pagtuon. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat na mahinungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nagsulat sa kasulatan. Bilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw, sumala sa nagsulat sa kasulatan. So, salamat brother. Giklaro tinaw gid kaayo mga kagalaan. Nga kini day maayong balita gisulti nga maluwas di ay itong
motuon. Pero o maghisgot ka og mayong balita, may hisgutan na nato sa unahan. Particularly, specifically, ang gospel mga kigsuonan, mga kigalaan, mga suking tigpaminaw, naghisgot day ka na sa kamatayon ni Kristo bayad sa atong mga sala. Nga siya gilubong apan nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Mao na ang maayong balita mga kigsuonan ni Kristo. Kay ingon sa atong gibasa kaganiha, kay wala nako gikaulaw ang maayong balita ni Kristo. So gisulti po sa gibasa sa atong igsuon nga akong ipahayag nganha kaninyo ang maayong balita. Subot pasabot mga kigalaan, kini ding gospel, makita nato nga ang gospel that worth sharing is the gospel of Jesus Christ. Daghan man tang makonsider nga maayong balita. Like for example, doon na kay hilanat nga naulian, naayo ka sa imo ang hilanat, mga kaigalaan mo, sugot kag sa dili, mutuo kag sa dili, maayo na nga balita. Dunay nawala ninyo nga igsuon, pila na katuig ang nilabay, dayon abtan og pila ka adlaw siya nakaplagan, maayo na nga balita. Mga kigalaan, pananglitan ang imo ang dunay na anod nga bata, na anod sa suba, nakaplagan sa pikas tampi o nakit-an nga buhi radiay, mga kigalaan, maayo na siya nga balita. Nawa ang imong cellphone tungod sa imo ang pagkumpiyansa nawala, pero pag abot og pila ka minuto, pila ka oras nakaplagan, maayo na nga balita. Dunay ayuda nga gihatag gikan sa atong gobyerno, maayo na siya nga balita. Pero kana nga maayong balita, dili na mao ang worth sharing. Kanang takos gyud ba or angayan gyud kanang maundanon nga maayong balita, pwede og I believe balikon ako dili sayo nga maghisgotaan na. Pero as far as worth sharing is concerned, this is the gospel of Jesus Christ. So kung imong tan-awon mga kigalaan, balikon nato. Adunay pipila ka importanteng butang nga atong mahisgutan ining takna sa kagabion o kahaponon, may tungod sa the gospel worth sharing. Number 1 mga kigalaan, kining gospel nga worth it kaayo nga i-share, mao ni ang gospel nga importante gid kaayo nga ipaambit, mao ni ang maayong balita ni Kristo. Una, the power of the gospel. Unsa man ni? Anong angay gyud ni i-share? Nganong ipa-share po ni sa Ginoo? Nganong ipasangyaw po ni sa Ginoo? Mga kigalaan, kung imong tanawon, ingon ang Bible sa atong gibasa, kay wala nako gikaulaw ang maayong balita ni Kristo. For it is the power of God. So kini di ay gospel mga kaigsuonan, mga kigalaan, duna di ni siya gahom. O di lang kay dunay gahom, the gospel itself is power. Ingon pa niya diri sa atong gibasa, for I am not ashamed of the gospel of Christ. Why? For it is the power of God. So kini ding gospel, this is the power of God. So kining power of the gospel, muna nga dapat gid ni siyang ipaambit, dapat gid ning isangyaw tungod kay kini nga maayong balita mga igsuonan, mao ni ang gahom sa Dios. Subot pasabot kini dayong maayong balita nga kung imo dayon siyang masabtan, kung imo dayon kining tuuhan mga kigalaan, mao ni ang mong usab sa imong kinabuhi, mao ni ang mo bag-o sa imong kinabuhi. Sumala sa Bible, palihog kog basa brother sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, ikaduhang Korinto 5:17. Balik ko na po mga kigsuunan, maora ni ang mensahe nga makapabag-o o makapausab og kinabuhi. Sultihan ta mo sa tinuod, kung dili pa lang powerful ang gospel ni Jesus Christ, way tawong makasiguro hangtod karon. So galing salamat sa Ginoo, pinaagi sa mayong balita, ingon nga kini mao ang gahom sa Dios. Kining mga nagsulti o nagwali ninyo dire, inyong higala Pastor Godser Verano o si Pastor Joel Sarches, kaniadto mao na ang mga tawo, kami ang mga tawo nga sama ninyo wa poy kasiguruhan, sama ninyo na ulipon sa bisyos kinabuhi, sama ninyo walay
kabag-uhan ang kinabuhi. Pero sa diha mga kigsuonan nga giwalihan mi sa maayong balita, dito nakita namo ang paglihok sa gahom sa Dios, diin sa kinabuhi namo nga dili namo kayang bag-ohon na bag-o tungod sa maayong balita sa Ginoo. Kinabuhi o kinaiya nga dili namo kayang makontrol, na kontrol pinaagi sa gahom sa maayong balita sa Ginoo. Muna mga kigalaan nga makita nato the power of the gospel. Ang tawo bisan pag balhin ka, tanang relihiyon imong balhinan, kung dili nimo masabtan ang kaluwasan mahitungod sa maayong balita ni Kristo, digid ka kabaton og kabag-uhan. Paliw kung basa brother sa ikaduhang Korinto 5:15 o 17. Kay bisan sa nga giusa ang Kristo, bago na siyang ginuhat. Ang daan ni abi na o ang bago ni abot na. Tanawa mga kilaan, klaro kaayo og tataw ang Bible nagsulti ug nagpamatuod nga bisan kinsa kuno nga naa na ni Kristo, bag-o na siya nga binuhat. Una mga kigalaan, nagtuo ko nga usahay kapoy kining bisyo. Nagtuo ko nga kining mga problema, kining pagkadili maayo natong kinaiya, haskang kapuya gid kay na sa tinuoray lang. Kung ikaw ray maningkamot, di gid ka kausab sa imong kaugalingon. But here is the power of God, which is the gospel. You need to understand o kinahanglan nimo ning masabtan nga dapat di ay nimo mabatunan sa imong kinabuhi. Aron sa diha nga si Kristo mupuyo na kanimo, dito na nimo makita nga walay imposibleng butang diha sa Dios. Kapoy kining bisyo, kapoy kining walay kasiguruhan, kapoy kining kinabuhi aning kalibutan na. Pero sultihan ta ka sa tinuod, pasudla si Kristo sulod sa imong kasing-kasing aron imong makita unsa katahom o kanindot ang kinabuhi nga naa sa Ginoo. Muna mga kigalaan, mga kisunan, mga suking paminaw, sa inyong nasabtan ang among gipaambit walay lain. Wa mi nagdani ninyo bisan unsa nga paagi, ug wa mi amoy laing mensahe nga gipaabot ninyo. Kay among gibasa ang Bible from Genesis to Revelation, wa gyud mi amoy laing nakita nga ang tawo mabag-o. Pinaagi ra gyud sa maayong balita ni Kristo. Ug mao po ni gisugo ni Kristo nga ipasangyaw. Ingon pa niya sa paliw ko brother sa Marcos 16:15, Marcos 16:15, mga kigsuunan, mga kigalaan, mga suking tigpaminaw, kung ikaw karon nadungog nimo ang pagwali sa pulong sa Ginoo, wala mi miwali dire aron kontrahon tamo sa among inyong mga pagtuo. Amo lang ipahayag nganha kaninyo ang maayong balita ni Kristo. Kung ikaw nay mo timbang-timbang kung unsa di na kaimportante sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Balikon ako, ang makapabag-o na to, Ginoo ra gyud pinaagi sa iyang maayong balita. Matud pa sa Marcos 16:15, palihog ko brother. Biingon siya kanila, maglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isang yaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Oh, sa tanang mga tawo gyud. Tanang tawo gyud may pasultihan. Balik ko na ako mga kigalaan, kung nadungog man nimo ang akong tingog, nadungog man ninyo ang tingog sa inyong mga higala matag Huwebes alas 6 ngadto sa alas 7, sultihan tamo sa tinuod. Wala mi gipadala sa Ginoo diri aron pagpanghilabot o pagpaghilabot sa inyong mga gituohan ug relihiyon. Ni aragin mi aron makita ninyo o mapahayag nganha kaninyo ang putli nga maayong balita sa Ginoo. Kay bisan pag unsaon mong tudlo sa mga butang o mga doktrinadong mga butang, kung wa kay Kristo di ka kasabot aning among iwali. Mo na inungdan mga kigalaan, number 1 gid nga dapat masitol nimo kanang imong relasyon ngadto sa Dios. Nganong dili ta ka sabot sa mga butang sa Dios bisan unsaon tagtudlo, tungod kana kay dili ta connected sa Dios. Tungod sa sala na palayo ta sa Dios. Matud pa sa Roma, palayo ko brother, Roma 3:23, mga kigalaan, mga kigsuunan, the only thing nga masabtan nimo ang plano sa Dios sa imong kinabuhi, tuuhi gidaan ang maayong balita. Kay kining maayong balita mao ni siya ang muling nato ngadto sa Dios. Kay ngano tanan ta nahimulag ngadto sa Dios. Matud pa sa Roma 3:23, pareho ko brother. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Tiaw mo na.
Nakasala gyud tang tanan, apil mi ana, apil ko, apil tang tanan. Atubangan sa Dios, ingon ang Bible, nakasala ang tanan og nahilayo ngadto sa himaya sa Dios. Subot pasabot aron kana like for example no, nindot kay kag microphone, nindot kaayo ang imo ang wire sa imong microphone gabulawan, ang imo ang microphone itself is bisan pag diamond pa na. Wa nay gamit kung di na nimo i-connect sa butangan ng microphone speaker sa mga personal. Like for example, kining atong kinabuhi mga kigalaan, kinahanglan ni power. Bulb itself cannot give light unless makunik na nimo sa electric or power, sa electric power. Kanang mga suga, mga kigsuodan, kanang bang suga nga gasiga gabiin naman gyud ron nagtuo man kung gapasiga na mong suga diha. Kanang inyong suga bisan pag unsa na kanindot kung dili na makonek sa electric power, wa nay gahom. Nganong misiga man ang inyong suga tungod na kay inyong gisaksak or inyong gikonek na sa electric power. Ang dunay power ang electricity. Buot pasabot mao man usab kita mga kigalaan. Wa gid tay gamit ani nga kalibutan kung dili ta mo connect sa source sa kinabuhi nga mao ang atong Dios nga duna siya gahom. Muna nga sa atong gibasa mga kigalaan, mga kigsuonan, klaro kaayo nga kini di ang gospel gitawag ni siya og worth sharing tungod kay duna ni siya gahom. Kung duna palaylaing mensahe nga makapahatag nato paglaom o kabag-uhan sa kinabuhi, hagpay ra namo nang giwali. Pero sultihan ta ka sa tinuod kung nausab man ko, kung nausab man ang inyong mga higala nga nagawali diri matag Huwebes alas 6 ngadto sa alas 7 tungod na sa maayong balita ni Kristo. Ug maunay among ipaabot ninyo. Dili mi ninyo kontra, sultihan tamo sa tinuod. Nagtabang lang mininyo mahitungod sa informasyon nga nagkinahanglan ta sa mayong balita ni Kristo. O nakita nato mga kagalaan, the power of the gospel. Ingon pa sa atong gibasa, for I am not ashamed of the gospel of Christ. Why? For it is the power of God. No? Number 2, the purpose. The purpose of the gospel. Unsa may purpose nganong iwali man ni. Ingon ang Bible ha, ang purpose, ang tumong sa mayong balita, doon na say gahom. So ang gahom sa mayong balita, ingon ang Bible, unto salvation. Ang gahom dahil sa kaluwasan nga ang gahom dahil sa mayong balita nga mudalanig kaluwasan. Walay laing paagi aron kamaluwas. Kung nagtuo ka nga dunay laing makaluwas nimo, prangkahan mo na ko sa tinuod, walay laing paagi aron ang tao maluwas. Pinaagi ra gyud sa maayong balita ni Kristo. Palihog og basa, brother, dira sa Buhat 4:12. Mga Buhat 4:12. Balik ko na ko mga kigalaan. Dili mi manghilabot og unsa inyong pagtuo diha. Maghatag lang mininyong informasyon o pamalandungig maayo. Kung di ba tinuod kining among giwali nga ang purpose, the purpose of the gospel is unto salvation, ngadto gini sa kaluwasan. Palihog ako brother sa Acts chapter 4 verse 12. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala kay laing dalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Wala na gilain. Saon man nato na ron. Nga diri day sa kalibutan, wa nay laing gihatag ngadto sa katawhan nga makaluwas. Kinsa man na si Jesus Christ. Unsa day trabaho ni Jesus? Mianhi siya sa kalibutan, namatay didto sa krus. Gilubong apan nabanhaw siya sa katulo ka adlaw. Unsa may rason? Mateo 1:21. Alihog na ko brother. May rason yun. Muna nga siya ang purpose. This is the purpose of the gospel. Si Kristo humanang namatay 2,000 years ago. Si Kristo gilansang sa krus. Si Kristo namatay. Siya gilubong apan nabanhaw sa katulo ka adlaw.
buhi ning among gisangyaw dili ni patay. Ug kining among gisangyaw mao ni siya ang makahatag ug makahatod ug makadala natong kaluwasan pinaagi sa mga iyang mayong balita. Mateo 1:21 palayo ko basa Brother J. Manganak siya batang lalaki, ug nanli siyang Jesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan, gikan sa ilang kasalanan. O tiaw mo na, giklaro yun. Nga manganak ni siya laki, kinsa na si Maria. Si Maria maoy manganak og lalaki. Kay nga naman, kadtong laki gipanganak ni Maria, balikon, paminaw, klaruha gini inyong among giwali. Kadtong laki nga gianak ni Maria, mauto siya ang muluwas sa iyang mga katawhan, sa ilang mga sala. Palayo na kong basag balik, brother. Mateo 1:21, manganak siya batang lalaki, ug nanli siya Jesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan, gikan sa ilang kasalanan. Klaro gid kayo. Ang makahatag day kaluwasan dili ang nanganak, apan ang gianak nga lalaki. Kay siya kuno mo'y muluwas iyang katawhan gikan sa ilang mga kasalanan. Muna mga kigalaan, the purpose of the gospel, ingon ang Bible, unto salvation. Kung wala bitaw ang maayong balita, na sultihan ta mo sa tinuod. Bisan pag ikaw ang pinakabuotang tao sa tibuok kalibutan, kung wala ang kamatayon, paglugong o pagkabanhaw ni Kristo nga mao ang maayong balita, kung pag ikag impierno inig kamatay, bisan pag tanang relihiyon, bisan pag kada adlaw pa kang simba, kada adlaw pa kang mga lagan, tunuhay sa Dios. Kung wala ang maayong balita ni Kristo, mga matay kitang tanan o mga impierno kitang tanan. Ngano? Kay si Kristo raman di ay ang paagi sa kaluwasan. Muna mga kigalaan, the gospel worth sharing. Nganong worth it ning i-share ang gospel? Si Kristo mismo nagsugo niini nga ipasangyaw. Una, the power of the gospel na ani gahom. Kung miingon ka nga mituo bitaw ka Ginoo, prangka nga pagkasulti ha. Kung miingon ka, kung muingon ka nga mituo ka Ginoo, unya ang imong kinabuhi wa mabag-o. Balo mangutana ko nimo, naagi ko'y pangutana nimo. Ang pangutana ug unsang klaseng Ginoo man ang imong gituohan. Ang Ginoo nga tinuod mo muusab ni kinabuhi. Ang tinuod nga Ginoo nga among giwali, kung muingon ka nga parihar man ta Ginoo pastor, kung muingon ka nga parihar ta Ginoo, mangutana ko nimo, duna bay kabag-uhan ang imong kinabuhi sa dihang duna kay Ginoo? Kay ngano? Tungod kay kining among Ginoo, sa diha nga amo kining gidawat ug sulod sa among kasing-kasing gituohan, ang among kinabuhi na bag-o. Mo kung parihar ta Ginoo, mga sultihan lang tinuod, wala mi nagyaga-yaga aning among pagwali. Nagkinahanglan kag tinuod nga Ginoo sa imong kinabuhi. Si Pablo mga kigalaan, sa dihang siya sampit sa Ginoo, ingon si Pablo, "Who art thou, Lord?" Kinsa man ka Ginoo. Mo pasabot dunay Ginoo nga gituohan si Apostol Paul, pero wa siya kailang kinsa. Ug kining Ginoo nga gituohan ni Apostol Paul nga nakapausab-usab sa imong iyang kinabuhi, mao ni ang Ginoo nga among gisangyaw. Ginoo nga mao ang namatay dito sa cross, gilubong og nabanhaw, bayad sa atong mga sala. O kini nga Ginoo, kung imo ning mabatunan, makaangkon kag kasiguruhan o kabaguhan sa kinabuhi. So, the gospel worth sharing, number 1, unsa galit tong number 1 kung nagsunod mo? Una, the power of the gospel. Ingon ang Bible, for it is the power of God. Number 2, the purpose of the gospel unto salvation. Number 3, the plan of salvation. Unsa may plano pud ani nga kaluwasan, ingon ang Bible, to everyone that believeth. The plan of salvation is para rin sa matag usa nga mutuo. Ngano? Kay dili tanan mutuo, ingon ang Bible, who shall believe our report? Kinsa ba ang mutuo sa among taho? Unsa man ning taho? Kanang ibaligya, gisuroy, gipasan-pasan, dili da mao nga taho. Kining pagsangyaw ba? Kining pagsangyaw sa mayong balita sa Dios. Kinsa ba ang mutuo niini?
subo na tong pamalandungon, gisultihan naman unta ta nga maayong balita ning among giwali. Ang uban di gyapon mo to. Ang uban dili maminaw, subo na tong pamalandungon nga kung naay magwali sa pulong sa Dios, ang uban magyaga-yaga pa. Sultihan ta mo sa tinuod, bisan pag si Kristo namatay para sa tanan, ang mutuo ra gyud ang makaangkon sa tinuod nga kaluwasan. Busa kung gusto kang makaangkon sa tinuod nga kaluwasan, sultihan ta ka sig higala kining gospel, doon na siya power, doon na siya purpose, doon na siya plan. The plan of salvation is to everyone that believeth. Plano na gini sa Dios nga ang tao maluwas pinaagi gyud sa maayong balita. Unang giprofesi na ng daan gikan pa lang sa unang tawo nga si Adan, nga giprofesi na daan dito nga ang pagtumpag, ang pagbayad sa sala pinaagi gyud sa pag-ula sa dugo. Mo nang ingon ang Bible kay kung walay pag-ula sa dugo, palihog na ko basa brother sa Hebrews 9:22. Hebrohanon Kapitulo 9 versikulo 22, gisulti diha mga kagalaan nga kadto daing pag-ula ni Kristo dito sa cross sa iyang dugo, kadto di aing pag-ula ni Kristo dito sa cross sa iyang dugo nga siya namatay, mao da ito ang makapasaylo sa atong mga sala. Sa Hebrohanon Kapitulo 9 versikulo 22, palihog ko basa brother Junje. Sumala sa balaod, kapit ang tanang butang kahuluan pinaagi sa dugo, ug mapasaylo lamang ang sala kung dili kapagasan ug dugo. No, mapasaylo ra dai kining atong sala kung paagasan nig dugo. Muna nga ang pangutana, unsang dugo aman ang makapahugas sa atong sala? Dili imong dugo. Ang imong dugo type A, type B, B+, unsa man ang klaseng dugo dugo na sa makasasala. Tanan ta makasasala kay kaliwat ang tanan og lalaki. Si Jesus lalang siya sa balahang espiritu. Wa siya dugog lalaki tungod kay lalang siya sa balahang espiritu. Wala niya na panunod tong dugo nga makasasala. Tungod kay sa diha nga si Jesus Christ gihimugso, wa pa si Mary ug si Joseph nag-ipon. Si Mary ug si Joseph during the time naa pa sila sa period of sa ato pa na pamalahi. Dahil pamalahi na turon kay so naman. Pero sa ilaha ba? Dili sa ato sa ilaha na. Gisulti mga kagalaan nga kini dayang Kristo siya ra gyud ang walay sala. Muna nga katong Kristo nga lalang sa balang espiritu nga himugso pinaagi kulay, mao ni ang Kristo nga naghugas sa atong sala. Ug ang iyang dugo lamang mo'y takos makahinlog sala, bisan pagtanang dugo sa tibuok kalibutan ihugas sa atong mga kasalanan, di na kabayran tungod kay kining atong mga dugo ning makasasala. Pero ingon ang Bible mga kagalaan sa Episo 1:7, palihog na ko basa brother. Episo 1:7, giklaro man diha kung kadtong dugo ni Kristo para asa to. Episo 1:7, kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo. Oh. Sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala, pagkadako kayod sa grasya sa Dios. Klaro naman kayo. Klaro kayo to. Klaro kayo to. Ingon pa niya, palihog na kung balik basa kay nindo to paminawon. Episo 1:7, kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo. Sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala, pagkadako gayud sa grasya sa Dios. Oh, tiyan mo na. Kay gilukat kuno kita, unsay naglukat nato? Dugo ni Kristo. Sa ato pa napasaylo na ang atong sala. Kinsa man ning gaingon ani? Luwas na ning nag-ingon ani. Wa kay labot kung di ka motuo. Ingon ang Bible, to everyone that believeth, ngadto lang ni sa matag usa nga motuo.
Munang wa gid di gud nimo maangkon ang kaluwasan kung di nimo tuuhan nga katong dugo ni Kristo mo to'y makapahugas imong sala ug katong iyang kamatayon mo to'y bayad sa atong mga kasalanan. Usa mga kagalaan, sabtag maayo kay kining among giwali dili lang ni para namo, dili lang ni para sa pipila. Ingon ang Bible, to everyone that believeth. Usa mga kagalaan, tuuhi ang mayong balita. The power of the gospel, klaro kayo to. O pagkadako sa iyang grasya, nakaingon gud ang gasulat nga, o pagkadako sa iyang grasya. Anong dako ang iyang grasya? Tiyo mo na napasaylo ka sa imong sala. Imo galing silingan nabikil bisa gamay pila nakatuig hangtod karon gabungol pagali gihapon mo. Unya si Kristo na hinoon gipasaylo ang imong sala upang kadako sa iyang grasya. At dako yung grasya sa Ginoo. Kay kung dili pa lang dako ang grasya sa Ginoo, patay dagway. Nga imperno gitong tanan, pero salamat mga kagalaan na katong Kristo nga matay dito sa cross, pinaagi siyang dugo, kita napasaylo. The power of the gospel, the purpose of the gospel, the plan of the gospel, and thirdly, the pledge of the gospel. The pledge of the gospel. Sa maning pledge, pangako ba? Saad. Maghisgot kag saad, mga kigalaan, klaro kay gisulti sa Bible, asa man ni saad. Daghan man kung gaingon, mga Hudyo ragi subject sa kaluwasan, walay lahi ang kaluwasan nato, lahi ang sa mga Hudyo. Sultihan ta mo sa tinuod kining gospel gisaaran gisaaran gyud ani primarily sa mga Hudyo, pero sa dihan gisalikway ni sa mga Hudyo, giwali sa mga Hintil. Ingon ang Bible sa atong gibasa, to the Jew first and also to the Greek. Klaro na kayo na mga Hudyo gyud unta ang una, pero salamat kay dunay also mao man usab ngadto sa mga Grego, sa mga dili Hudyo. Kinsa maning dili Hudyo, apil na kani. Manang ay una ang aluoy kay ka basig di na ka maluwas, di langgit ka maluwas basta mo salikway ka sa kaluwasan ni Kristo o sa maayong balita ni Kristo. But as far as buhi pa ka, doon na pa kay tsansa, kay doon na tayo panultihon ng ganyan, habang may buhay, may pag-asa. Higala, the pledge of the gospel to everyone that believeth, no? Giklaro ato ning gibahin-bahin ang bersikulo nga atong gibasa tungod kay aron masabta nato nga kini di ang maayong balita nga among giwali, walay lain ming maayong balita nga dapat nimong tuuhan. Ang Bible nag-ingon, matinunglo man mi kung muwali mi og lahi nga maayong balita. So aron dili mi matinunglo, ang among giwali ninyo putli nga maayong balita sa Ginoo nga naghisgot sa iyang kamatayon, paglubong ug paggabanaw ni Kristo. Motoy imong tuuhan kay mao to ang gahom sa Dios sa kaluwasan. Muna nga naghisgot ta og gospel tungod kay this is the message worth sharing. Takos gyud kaayo ning isangyaw ngano tungod kay pinaagi niini ikaw makabaton og kabag-ohan. Walay laing makahatag nato kasiguruhan sa kaluwasan, maayong balita ra gid ni Kristo. Ako nakaangkon og kaluwasan, pinaagi ra pod niining pagwali sa radyo. Bunga ko sa pagwali sa radyo, kung sa nakita nako nga kaniadto sa akong pagpaningkamot sa ako ang mga bisyo o mga kalibutanong buhat sa kinabuhi, gipagawas ko sa Dios adtong mga butanga tungod sa maayong balita nga nasabtan ako nga maora dinhi ang paagi sa Dios aron ang tawo makaangkon kaluwasan. The power of the gospel, doon ni siya gahom o ang gahom aning maayong balita nga mo bag-o ni kinabuhi, muhatag ni kasiguruhan sa kinabuhi. Ang maayong balita sa Ginoo mga kigalaan, mao ni ang naghatag og kasiguruhan sa mga taong wa kasiguro. Mao ni ang nakahatag og paglaom sa mga taong hopeless. Mao ni ang nakahatag og tabang sa mga taong helpless. Mao po ni ang nakahatag og kabag-uhan ug nag-transform sa kinabuhi sa mga tawo nga halos gikondem na sa daghang mga tawo aning kalibutan na. Pinaagi sa mayong balita o sa pulong sa Dios, dunay mga tawong hilabihan ka tabian, pero karon musangyaw na sa pulong sa Dios. Dunay mga tawong hilabihan ka hugaw gyud mga binuhatan,
pero karon nakabato lang kabaguhan. Ngano? Because the gospel is worth sharing. The power of the gospel, the purpose of the gospel, the plan of the gospel, the pledge of the gospel, and lastly mga kigalaan, the product of the gospel. Kung sa may produkto aning mayong balita sa atong gibasa, for therein is the righteousness of God is revealed. Ang produkto ani gibasa sa ato ang isuon palihog kog basag balik sa Roma 1:17. Roma 1:17. Roma 1:17. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimo matarong sa tao ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugan. Salamat, Jay. Ito lang. So, giklaro mga kigalaan, no? Giklaro yun na pinaagi kuno sa maayong balita ang tao matarungon sa Dios. Digit ka mamatarong bisan pag-unsaon, bisan pagtanang balaod sa tibuok kalibutan, buhaton nimo. Dili gid ka mamatarong diha. Kay ngano, ang Bible nagsulti, pinaagi lamang sa maayong balita, ikaw matarungon sa Dios. Last verse natong basahon mga kigsuonan, nganong tuuhan gyud ang maayong balita tungod kay mamatarong lamang ikaw pinaagi sa maayong balita ni Kristo. Palihog kog basa sa Roma 10:4. Roma 10:4. Roma 10:4. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod aron himuong matarong sa Dios ang tanan nga may pagtuo. Oh, mamatarong yun si Kristo. Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believeth. Ang matarungon ra bitaw sa Dios ultihan takas tinuod dili tong nagbuhat sa balaod. Kay si Kristo ang katapusan sa balaod, matarungon sa Dios katong mga tawong mutuo. Tanang mutuo, bisan pag-unsay klaseng tawo, bisan pag-unsa ka kadautan, bisan pag-unsa ka makasasala, basta mutuo lang ka ni Kristo, matarungon ka sa Dios. Kay si Kristo ang katapusan sa balaod ngadto sa pagkamatarong alang sa matag usa nga mutuo. Hinaot to natay nakuha mga kigalaan. Maayong balita mao ang itong gihisgutan. Wala niya mo ilaing gihisgutan diri, dili ni aron pagpanghilabot sa inyong pagtuo, dili ni aron pagpangabog sa inyong relihiyon. Ang among pagwali, pagpakita ni nga dili ta kontra, kauban ta nagpadayag mi sa maayong balita na pinaagi lamang niini. Mao ni ang gahom sa Dios ngadto sa matag usa nga mutuo. Mga kigalaan, klaro kayo ang atong gibasa. Kung wa pa kay pagkamatarong karon naningkamot kag tarong, pero daotan yun imong buwan binuhatan, si Kristo ang imong gikinahanglan. Jesus is the answer. Bisan pag unsaon nimo paningkamot, makasasala ka o di gyud kalikayan, makabuhat ikang sala, pero mapakgang lamang ka ng tanan kung imong pasudlon o papuyon si Kristo sunod sa imong kasing-kasing. Mga kigalaan, kita gitawag tag makasasala. Mo nang trabaho sa makasasala ang pagpakasala. Bisan pag unsaon nimo paningkamot, mugawas gyud og kinsa ka tungod kay atubangan sa Dios, makasasala ka. Parehar gyud ko na ng iro. Bisan pag unsaon nimo badlong, ang iro mo paghot gyud na. Ngano? Kay nature sa iro ang mupaghot. Ayaw katingala nganong ang imong iro sige paghot, iro man na. Ang nature sa iro mupaghot gyud na siya. Maningala na lang ka kung ang imong iro mutugtugaon na. Dili na na pwede. Kay ang trabaho sa iro pagpaghot gyud. Mosag ang manok, kanang inyong manok nga sunoy, bisan pag unsaon na ninyo gapos, mutugtugaog gyud na. Ngano? Nature sa sunoy ang pagtugtugaog. Mao man usab ang magsasala. Ang makasasala bisan pag unsaon nimo paningkamot, as long as wala si Kristo sulod sa imong kasing-kasing, makabuhat ikag sala tungod kay nature nimo na. Pero kung gusto kang makabaton o kabaguhan, kasiguruhan sa kinabuhi, dawata o saligi si Kristo right now aron maangko nimo ang kaluwasan sa Ginoo. Gusto sa Dios nga makasiguro ka, gusto sa Dios nga makaangkon kag kaluwasan sa unsa nga paagi,
maayong balita na sangyaw na nga si Kristo namatay bayad sa atong mga sala, siya gilubong nga panabanhaw sa ikatulo ka adlaw, buhi ang atong maluluwas. Kung moabot nimong kamatayon, siguraduhag yun nga naangkon na nimo ang kaluwasan sa Ginoo. Kay kung moabot nimong kamatayon nga wa ka kasiguro, sigurado gyud imperno ang imong padulngan. Kung dili gusto ang Dios nga maimperno ka, mo na hinungdan tungod siyang dakong gugma, ipadala ang iyang anak mamatay dito sa cross, bayad sa atong mga sala, nabanhaw ang atong manluluwas, buhi siya. O kung gusto kang makasiguro, tulo lang kabutang ang imong gikinahanglan, dili na daghan, ayaw na nagpalita, kay ang maayong balita o kaluwasan sa Dios gasa lamang kini. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios kinabuhing dayon pinaagi ni Kristo. Maangkon nimo ang kinabuhing dayon, magamit nimo na sa langit. Kanang kinabuhing dayon dito pa na sa langit magamit, pero imo nang mabatunan dapat karon samtang buhi pa ka, kay gitawag na siya og reserved life. Ang eternal life gitawag na siya og reserved life. Di na nimo magamit aning kalibutana, kay kining kinabuhi nato aning nga kalibutan temporary lamang. Nagkinahanglan ka og eternal life, ug ang eternal life naa lamang ni Kristo. Reserva na pareharagon ko na anang mga sakyanan, mga four wheels na sakyanan. Kung imong tan-awon duna nay reserba nga ligid, kanang reserba ana magamit lang na kung naanay mo buto nga usa ka ligid nga nag-exist. Mao man usab magamit ng eternal life na to, kinabuhing dayon magamit na kung kining atong kinabuhi nga temporary mubiya na aning kalibutan na, og didto sa langit lunlon kalipay ang atong matagamtaman. Wa nay kauhaw, wa nay kagutom, wa nay kasakit, way pagluha, ug walay bisan unsang problema sa langit. Mga kigsuonan di nakamatigulang dire bisan pag-usaw nudnod ning atong mga nawong ug mga unsay mga anti-aging nga imong ibutang, mulubad ug mulubad ka hangtod mamatay. Pero sa langit di na kamatigulang, wa nay kamatayon, lunlun kalipay ang imong matagamtaman. Sa unsang pagi siguro haduha lang yun na kung moabot imong kamatayon, langit kapunta ang pangutana mga kigalaan. Supposed to be kung moabot nimong kamatayon, nakasiguro na baka moadto kag langit. Kung wa pa ka kasiguro, karong panahon maniguro ka. Nadungog nimo ang maayong balita nga naaday ni Kristo ang kaluwasan maangkon karon samtang buhi pa. Sulod sa imong kasing-kasing paghinulsol ug saligi si Jesus, tanang sala paghinulsol ug tanang gituohan nimo nga tanang gituohan nimo nga mao'y makahatag nimo kaluwasan, talik din ang tanan ug dangot ni Kristo, kay naa lamang niya ang tinuod nga kaluwasan. Kung naghuna-huna ka nga ang imong relihiyon makaluwas nimo, sayop ka na nga pagtuo. Kung naghuna-huna ka nga ang imong pagkamatarong mo'y makapaluwas nimo, sayop ka na nga pagtuo. Kung doon naman kay laing gituuhan nga paagi sa kaluwasan, kung kana dili mao ang kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw ni Kristo, sayop ka na, talig din na ug dangot ni Kristo right now aron maangkon nimo ang kaluwasan sa Ginoo. Sulod sa imong kasing-kasing pangayog pasaylo, ingna siya Ginoong Hesus pasaylo aning makasasala. Nakita na ko Lord nga walay laing makaluwas nako, ikaw lamang. Taligdan akong tanan ug akong usbon ang akong hunahuna nga ang makaluwas na dai nako, ikaw ra, wala nay lain pa. Sulod sa akong kasing-kasing dawatan ko ikaw nga akong manluluwas, hari ang akong kinabuhi. Buhatan ang kinasing-kasing 100% imog yung maangkon ang kaluwasan sa Ginoo nga na ni Kristo Jesus lamang. Hinaot ko na tayo nakuha. Tulo ka ang imong gikinahanglan, balikan ako kung gusto kang makasiguro moabot imong kamatayon moadto kag langit. Number 1, recognize you are a sinner. Number 2, repent of being a sinner. And thirdly, receive the given Savior Jesus Christ. Buhatang kinasing-kasing kung 100% maangkon nimo ang kaluwasan sa Ginoo. Dito lang tataman, wala na tay oras. Hinaot doon na tayo nakuha ang maayong balita kanunay nga giwali tungod kay mao lamang kini ang makahatag natong kaluwasan. Salamat sa inyong pagpaminaw ug agig pagtapos magampo ta amahan nga langitnon, balaan nga Dios, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Salamat sa maayong balita nga nawali diin pinaagi niini ang tawo nga makamutuo ug musalig, makabaton og kasiguruhan sa kaluwasan, kabaguhan sa kinabuhi. Salamat sa mong programa nga nagkapadayon ug nagtuo ko Lord nga dili tawang ang among pagsangyaw tungod kay ang imong mga pulong dili kini mo balikan nimo nga kawang. Dalaygon ka sa walay katapusan. To God be the glory. Great things you have done.
In Jesus name, I pray. Amen ug amen. Sa ngalan na lang sa inyong partner, Pastor God Serverano, ang pastor sa Bible Baptist Church, Poblasyon sa Pangdalaga, o Pastor Loloy Baroro Sarches, ang pastor sa Emmanuel Bible Baptist Church, Siloy, Calamba. Kita-kita na usab kita sa samang takna o sa samang istasyon. O daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Maayong gabi na lang kaninyong tanan. O God bless.